Day is Bernie Santo. So very popular tradition sa mga Cebuano nga during Bernie Santo, mga onjud og binignit. This is a very popular tradition nga murag kada balay magluto og binignit. Lain ni siya og putahe, ingredients depende. Unya sa pagkakaron, miski guwa ta sa Cebu City, natas mo almual magluto og hapon ta because we can never take the tradition out from us. So, kadong buntaga, kuyugan ko sa akong sa amiga. Nintungha na ni siya sa atong vlog before. Nagluto na siya og nilarang siya to ang prinsesa sa puzzle, and this time around, ang prinsesa sa puzzle ni-invade ni Ari og mual-mual. So, akong tawagon usab si Padat! Welcome back, Padat! Hi, Okay. So, magluto ka karon og binignit. Kaya nimo? Kakayan. Call for help live. Sa may imong pwedeng tawgon? Pinakakusgan sa sawang si Bibinsya. Sige. Si Nanay. Nanay, Bibi! Sorry, rin. Nay, tabangi mi Nay, kaya di na mo kaya. Just Carry bells, Nay. Oh! si Tia Bibing, asawa siya sa ito sa mama ni Sida. Ako, I also call her Tia, kay, pamilyahay man yung pagkaamiguha, dugay na kayo din nga mga pagkuyog-kuyog. So anyway, siya explaining me palihog kung sa ingredients sa atong binignit. Gabi, Gabi. kamuti, Ay, kamote. saging, landang. Landang. Ano saan ang landang siya? Ang landang sa kunibawan kay mao kuno ni ang kasaba or kanang camping kahoy. Yun Sa sa siya. buwad kuno. Kuno. Kuno pa. Hindi ka sure. Pagpalit mo landang na siya. Landang na. Hindi na nato napalit ya. Sa tabuan. Sa Tabuan, sa Oh, Cebu. upscale market. O, ginana na mo, gikan sa Tabuan, gidagi Sunod mo. ang sago. Sago. Ang tawag naman na sa una kay matas isda. Sunod ang kamay nga mas Kamay, kubado. Yan ang paskubad. pinaka-importante. Pinaka-importante ang tono, slubi. Nga, anong gibuwag ni siya tiya? Kay ang primero manilas na itong ilunod. Permiro nga puga sa lubi. Ang ikaduha nga puga manay primero na itong ilunod. Lunod mo ito'y pampalasa. Aron siya musunop ang lasa sa lubi sa mga ingredients. Sige, so magsugod tatya. Oh. At naning sigaan na to ang Kayo. Stove kayo. So, okay. So, unsa itong gibutang tiya? Tubig. Unsa kadaghan na? Sa kadaghana, 1.5 cup. 1 and Nya. Ilunod ka niya ang gabi daan kay dugay man siya na Oo, ang dahi man siya. Okay, ni bukal na tiya. bukal na. Ako isunod ang landang. Gilunod na ang landang. Kanya. Isunod na to Ang Daghang puga. Puna ko yung very important yun nga question, ha? I hope matubag ninyo. Unsa man yung spelling sa binignit? Depende, unsa ka magikan nga mababang paaralan. Amin ako, depende ko unsa ingredients. Depende kung gikan ka sa mababang paaralan ng sawang kalero. Sa spelling Dahil ninyo. siya B-I-N-I-G N-I-T. Binignit isda. Okay, sa amon sa Surigao, ang spelling anak ay B-E-N-I-G-N-I-T. Benignit. French, benignit. Benignit. Sige. So, bukal nanay ang atong Sunod suno. na to ang saging. Saging. Saging ni nga kardaba. Karnaba nga saging. Kardaba. Kardaba? Ano butakan na sabi? Para labi. Sakto, sakto. Yay! May na lang. Right, should gani, right? Kaning matay. Uyaw. Par. Gaya bukal ay. Okay, ang last na to nga ibutang kay ang Kamote. Kamote na oy. mas mamot pa gid siya dito na ay mata.
Sunod na lang, next year. Nanay Okay. lang ka among binignit. Di ni makigsikip kay ang hinungdan sa COVID last year. Yeah. Binignit. Nagkagubot sa carbon kay para Nagkagubot, binignit so, na ilagaan. Social distancing pantay. Ako sa ning pa. Bukalon. Kalon, pang Kalon pahumukon. gyapon ang humukon ang kamot eh. Yeah, hapit na. Murag na ni maho na ning kaon. Ano na eh? Check na to kung natuan to kung lumot na, luto na. Ang grabe. Para Susukon di ay. luto na gyud. Luto na humok na siya. Sige Yun na na. na to ang sago. Sagaw. Sago. Balira mo naman dali. Yeah. Ito na na siya. Daghan lagi kini nga kamay na yun. Ako to na ito ang Sakto na. Siya kung walay mas kubado ano sa iba. pwede ra. Sukar brown. Oh, central. Central. Ba't mas lindot din ko? Mas Nani kubado. mas lindot. Last na tulunod ang primero Pero merong puga. sama. Pero merong puga sa tuno. Ang dili. Dili ka din mo. Last na siya. Kaya pabukalon na sa Alam niyo ano yun. mga pila ka minutes na yun para na. Ito. Umot mo siya dinig. Ano, katimaw na. Ganun mo dinig na kay Sophia. Dinig mo. Dinig na yun. Tulunod. Oh, nunod na daw. Lata lang siya. Anam-anamon. Tatis na kaayo. Mawa po na ang kanang kuan sa suman o sa budbud, no? Puto. Oh, puto, imong tuslo. Oo, di ba? Si tarawa ang color. Adot eh. Awa. Tadadam! Oh, mauday na mo brown. Mao nang mas lindot gid ang mascovado. Yeah, kay mo brown. Very good. Brown. Kaya you don't get this color if it's kanang central. Yeah. Nice. Pagbukal ana, luto na dayon. Okay. Mutilaw na excited na may mutilaw siya. Tapos. Hindi. Ako sa tuna. Sakura ka na mix ako. Nga pabukalon pala na or luto na na siya. Ang katong ganamit tamis, Ah, sila pila na ka nila. minutos. Sa tanting ko, taon yun siya sige kay basig mo gahi. Pilit siya. Pilit o dukot sa ilawang. So, nanglan yun ka sige ko kay tayo. Oo, pero pina-gentle niya pa kay ka. That's nice. Nay na kay ganahan i-shout out before ka mag... Shout out Nanay. Go Nanay. Para sa kung anak. Ah! Singapore, sayang. Wala ka na rin. Ikaw kaon. Kaya asawa. Gipi, kami lang nagkaon mo. Amping nira. Yeah. Ila. Salamat. Ila mo kaon. Binigit is ready. Yay! Thank you, Nay. Atong ipatilaw sa mga tao later kung pasar ba nila or dili. Okay? So, thank you. Bye! Among ipatkaon later sa mga kauban na mong spiritual ang binignit tingnan. Binignit init. Yeah. Thank you. Bye-bye! Kamusta ang binignit ni Tia? Kaayo. Lami! Ting tang isa. Siya, lami daw siya. Pastar, pamit. Isa pa'y ganahang binignit. Napa daw, napakay customer isa. Taste oh. Kamusta mo eh? Lami. Lami, dyan. Kuan, Mami Chadi. Mo yung shoutout si Tia kanina ni Jeffrey. Hello. Kasulti ni mo sa among binignit. Okay kayo. Pasar! Yay! Thank you! Hello, may hapon. Pilawin, biligid, lamni kayo. Oh, pasar. Init. Lamni gid kayo, init. Pasensya sa Binisan to. Santo. Nya, pasarami. Okay ra. Pasayang, very yummy. Thank you. Bye-bye. So, motto guys, Binignit is best enjoyed if shared with friends and family. So,
Pasar, so far, tanan nakatilaw sa among binignit. Lamian ra sila. So, I hope na-enjoy ninyo ang inyong Berni Santo. Magkuanta, mag-reminisce sa atong tuig, maghinulsol ta sa atong mga sala, o magnilay-nilay ta unsay angay buhaton. So, see you later. I'll have another vlog about mga top 15 tinuuhan. So, I hope you stick around and like and subscribe kung wa pa mo nakasubscribe. Thank you. Bye.